bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulub-on nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulub-on sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization kun kapiksi modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran. Pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami, dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka namo ang imong kaalam, aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi, pagpadaghan sa ani, gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan, aron motubo ang among mga tanong. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw, aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran, aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan, gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tuguti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope showing the way. Maayong buntag kaninyong tanan, mga suking tigpaminaw sa atong programa, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. Diri sa Ultimate Radio Station, 89.7 kHz, owned and operated by Sir Jade Oscar. Philippine Standard Time, alas 5 sa kabuntagon, September 11, 2024, adlaw nga Miyerkules. Kini ang inyong higala nga si Bainay Gumamila or Dr. Laura Ares,
usa ka Doctor of Environmental Science. Karong adlaw, ato nga hisgutan ang usa ka paboritong tanom nga atong gisaligan sa pagkaon ug panglawas, ang kamote. Pero sa dili pa nato sugdan ang atong topic, congratulations to Engineer Paul Kampaner for passing the mechanical board exams, and to Engineer Edward and Ma'am Michelle Kampaner, the proud parents. Magpasalamat kita sa atong mga kauban ug sponsors nga kanunay nagasuporta sa atong programa ug sa pagtanyag nila og mga hinabang aron mapadayon nato kini nga advokasya alang sa kalikupan ug maayong panglawas. Daghang salamat, sponsor number 1, Laurentiel Boarding House, nga naa nahimutang sa Labangon, Cebu City. Nagtanyag og barato, limpyo, sigurado nga safe o malinawon. Di pa nag-iya kini ni Dr. Rene Ares o Dr. Laura Ares. Para sa dugang kasayura, please dial 0991-226-9127 or 0920-417-7660. Ang ikaduhang sponsor, 7 Star Soy Sauce. Ang lamian, makatagbaw nga soy sauce ni Dr. Roy Sasa. For more information, please contact 0917-507-8793. Ang ikatulong sponsor, Manok Bayu Enzyme, invented by Dr. Marlon Saison. Diin, 21 kaadlaw hangtod sa 23 kaadlaw, pwede nang mabaligya sa kamerkaduhan ang imong nga manok sa eksaktong gibugaton. Pakisayre ug tawaga ang cell number 0923-365-5734. Ang ikaapat na sponsor, Humin. Kini nga produkto makaayo sa yuta nga nadaot sa chemical. Makapabalik kini sa kahimsog sa yuta, makatabang sa pagpadaghan sa ani. Please contact Dr. Christian Sudario or call cell number 0918-516-4125. Ang ikalimang sponsor, Suday Bayu Enzyme para sa mga baboy, invented by Dr. Marlon Sainsun. For more details, please contact cell number 0923-365-5734. Ang ika-unom nga sponsor, Atomic Ball and Tile Cleaner ni Dr. Elise Batukan. Diin, makapalimpyo, makapaputi, ug makapahumot sa atong bowl ug tiles. Please tawag lang sa cell number 0917-775-5885. Ang ikapitong nga sponsor, CJ Car Enterprises. Para sa inyong panginahanglan o construction materials and services. This is owned and managed by Engineer Edward Kampaner. For your orders, please call cell number 0918-911-9801. Ang atong topic karon mao ang bahin sa kasaysayan or history and the nutrients you can get from kamote. Did you know na ang kamote dili lang lami, apan dako kaayo ug ikatabang sa atong lawas tungod kay kini puno sa vitamin A, C ug fiber nga maayo para sa kasing-kasing digestive system ug immune system. Dili lang kay kanon, mahimo pud kini nga himuon nga pagkaon nga maghatag og kusog ug kaisog sa matag adlaw. Busa, ayaw gyud ninyo kalimti nga paminawon ang tanan natong hisgutanan karong adlaw bahin sa mga nutrients nga makuha
gikan sa kamote. Sa atong paghisgot karon, siguro jud ko nga mahibal-an ninyo unsa ka maayo ang pagpangga sa atong kinaiyahan o sa atong kaugalingon pinaagi sa pagtanom o pagkaon sa kamote. Sigurado ko nga daghan mo og matun-an o ma-inspire mo na magtanom og kamote sa inyong mga tanaman. Dili ba? Mao na kini ang kasaysayan sa kamote. Ang kamote nga mailhan usab nga sweet potato gituohan nga gidala sa mga Kastila sa Pilipinas panahon sa ilang kolonisasyon sa ika-16 nga siglo. Posibleng gikan kini sa Latin America. Then kini una nga gitano. Tungod kay dali kaayo makaangay ang kamote sa mga klima ug yuta sa Pilipinas, kini dali ra usab nahimong popular ug usa ka staple crop sa daghang mga probinsya. Sa mga lugar nga kabukiran o kanayunan, importante kaayo kini nga pagkaon. Ilabi na kung limitado ang supply sa laing mga pagkaon. Gikaon kini sa laing pamaagi. Sama sa linungag, pwede sa disugba, o pwede sa lutuon nga dulces or panghimagas. Kini usab, usa ka bililhon nga pagkaon alang sa mga Pilipino nga nanginabuhi sa umahan ug nangita og mga tinubdan sa pagkaon nga sayon lang tanumon ug dili na kinahanglan daghang gastos. Ang kamote kay kasagaran tanom sa kabukiran nga mga lugar sa Pilipinas ug dakong papil sa agrikultura sa nasod. Ang pagka-diverse sa kamote naghatag og dakong benepisyo sa food security sa Pilipinas. Mausab kini ang nutrients nga makuha nato gikan sa kamote. Ang kamote puno sa nutrisyon nga maayo para sa panglawas. Ania ang mga hinungdanon nga sustansya nga makahatag niini. Number 1, vitamin A. Puno sa beta-carotene nga ginabalhin sa atay ngadto sa vitamin A. Maayo kini para sa mga mata, sistema sa depensa sa lawas o pagmintinar sa maayong mga panet. Ang ikaduha, vitamin C. Nakatabang kini sa pagpalig-on sa immune system, pagporma sa collagen nga kinahanglan sa panet o mga tutahan, ug pagprotekta batok sa mga sakit. Ang ikatulo, mao ang dietary fiber. Nakatabang kini sa pagdigest o paglunhaw sa lawas. Nakatabang usab sa pagmintinar sa maayong kahimsog sa kasing-kasing, pinaagi sa pagpugong sa taas nga kolesterol. Ang ikaupat, potassium. Usa kini ka importanteng mineral nga makatabang sa pagpugong sa high blood pressure, pagmintinar sa balance sa tubig o sa lawas, o pagpalihok sa mga kalamnan o nervyos. Ang ikalima, iron. Gamiton sa lawas aron makatabang sa paghimo sa pula nga mga selula sa dugo. Maoy nagdala sa oxygen ngadto sa lain-laing bahin sa lawas. Gamiton usab sa paglikay sa kakulangon sa dugo o anemia. Ang ikauno, calcium o magnesium. Maayo para sa mga bukog o ngipon. Nagpalig-on sa kalamnan o mga nervyos. Ang ikapito, complex carbohydrates. Ang mga carbohydrates sa kamote kay complex. Nagpasabot ka na hinay ang pag-release ni ini sa enerhiya. Busa, makapadayon sa enerhiya sa lawas, sa dugay nga oras, o dili makapataas dayon sa asukal sa dugo nga maayo para sa mga diabetiko. Sa tibuok Pilipinas, ginahigugma ang kamote
dili lang tungod sa iyang kalami, apan usab sa iyang pagkasayay yung tanumon. Kini usa ka tanom nga dili maguba ug dili kinahanglan og daghan nga pamatid, sakit o patubas nga mga chemical. Busa, paborable kini alang sa mga mag-uuma nga gustong mag-practice og organic farming. Giila ang kamuti dili lang tungod sa mga benepisyo sa nutrition, apan usab sa iyang pagkalig-on sa lain-laing kondisyon sa umahan. Hinungdan nga importante nga tanom para sa pagpalambo sa kabaryuhan o pagkaon nga seguridad. Unsa kahay maayong paboritong tamnan sa kamote? Ang kamote mas maayo motubo ug mohatag og dako ug daghang ani kung iton tanom sa lupang malanay o sandy loam soil. Ang klase nga yuta nga luag ug adunay maayo nga drainage mao ang labing angay kay dili magpabilin ang tubig nga makapadulot sa gamot sa tanom. Ang kamote dili gyud ganahan sa yutang lapo o clay soil nga dali ma-overwater. Kung medyo luag ang yuta, mas sayon mutunol ang mga gamot ug mas dakong ani, daghang ani ang makuha. Importante usab nga ang yuta adunahan og mga nutrients. Busa, ang pag-abono gamit ang organic nga pataba sama sa compost or animal manure makatabang sa pagpalambo sa ani sa kamote. Unsa sad kaha ang maayo or paboritong panahon sa kamote? Ang labing maayo nga panahon sa pagtanom og kamote mao ang ting-init o pagkahuman sa ting-ulan. Sa Visayas ug Mindanao, ang pagtanom kasagaran ginabuhat sugod sa bulan sa Marso hangtod sa Hunyo. Aron ang kamote makakuha og igo nga init ug kahayag sa adlaw nga makatabang sa iyang pagtubo. Dili maayo nga magtanom og panahon nga sobra ang ulan kay makapasubra sa tubig ang yuta nga makadaot sa mga gamot ug makaminos sa ani. Busa, ang pagtanom sa kamote kinahanglan nga buhaton sa panahon nga walay grabe nga ulan ug igo-igo ang kahayag sa adlaw aron sigurado nga modako ug mohamis ang iyang mga gamot. Karon magpaambit kita sa mga panghitabo sumad karong pitsaha Septembre 11. Una, kahinumduman si Presidente Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos, Presidente sa Pilipinas, natawo usab sa Septembre 11, 1917 sa Sarat, Ilocos Norte, Philippines. Ang ikaduha nga atong hinumduman mao ang mga terorista na ni-atake sa Twin Towers of the World Trade Center in New York and the Pentagon in Virginia sa Septembre 11, 2001, killing and injuring thousands of people. Karon mga suki,
Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw. Ang atong hinumduman nga ang kamote dili lang usa ka ordinaryo nga tanom. Apan usab kini kayawi sa mas himsog o malig-on nga panglawas. Sa iyang mga nutrients nga vitamin A, vitamin C, fiber, ug uban pa, mahimo kitang makabot ang maayo nga panglawas ug lig-on nga immune system. Pabilin nga subayot ang mga labas nga kaalam bahin sa kalikupan dinhi sa atong programa ang mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. Hangtod sa sunod kayo, mag-amping kanunay ug atong ipadayon ang atong pag-atiman sa atong kalikupan ug kaugaling. Maayong adlaw kaninyong tanan. In days gone by, the earth was lush and green. But humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Dantas by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted as lessons weren't learned. But in our hearts we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Dantas by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, Dantas by and nice, our work's never done. We teach and we guide with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Dantas by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Mollify unites with a purpose grand, to heal the earth and take a stand.